There is a thought-provoking quotation from an anonymous author that says, "Do not be afraid that your life will end. Be afraid rather that it will never begin." Nga sa ato pa, ayaw kahadlok nga ang imong kinabuhi matapos kahadlok kihinoon nga kini dili makasugod. Mga igsoon, para sa usa ka Kristiyano, kanus aday magsugod ang tinuod nga kinabuhi. One spiritual writer had said this, "Life begins the moment Jesus becomes the reason why you live it." Ug sakto siya, tungod kay diha baya sa Ebanghelyo ni San Juan, John 17 verse 3, ang tinuod niya kinabuhi giingon ani paghulagway, "This is eternal life, that they know you, the only true God, and Jesus Christ whom you have sent." Ang kinabuhing dayon magsugod sa panahon nga kita makaila sa Dios ug kang Hesus nga iyang pinadala. Abi ninyo mga igsuon diha sa balaang kasulatan, kining verb nga to know does not mean simply knowing someone's name. To know means to have a relationship, a deep kind of relationship. Mabitaw nga sa dihang si Maria, gipahibalo sa anghel nga siya nagsabak, siya nangutana, "How can this be, since I do not know man?" Meaning, unsaon man pagkahitabuan ni, nga wala man ako'y relasyon sa usa ka lalaki. So, to know means to have a relationship. Ug sa panahon nga kita musugod pagpakigrelasyon kang Hesus, maato ang kinabuhi. Human sa maong pasiuna, kita karon mangutana, angay ba kitang malisang sa katapusan sa panahon? Duha ka butang ang gipanagna ni Hesus diya sa Ebanghelyo karong adlawa, from the Gospel of St. Luke chapter 21 verses 20 to 28, ang pagkagunob sa Jerusalem ug ang ikaduhang pagbalik sa Mesiyas. Kining pagkaguba sa Jerusalem nahitabo na sa tuig 70 AD. Apan ang pagbalik sa Ginoo wala pa. Ato nadungog sa Ebanghelyo nga ang ikaduhang pag-abot sa Ginoo, pagaunhan ug mga katalagman, adunay mahitabong kamatay, giyera ug mga kaguliyang sa kalangitan ug kadagatan. Matud pa, kawadaan sa paglaom ang mga nasod ug mga lisang sila sa dinaguok sa dagat ug sa nagpungasi nga mga balod. Panguyapan ang mga tao tungod sa kalisang samta magpaabot sila sa mahitabo sa tibuok kalibutan, kay ang mga planeta sa kawanangan mutipas sa ilang naandang agianan. Mga igsoon, kinsa may angay malisang sa katapusan? Kadtong mga tao nga wala makaila sa Dios, sila nga walay relasyon sa Ginoo. Apan para sa mga tao nga misunod kang Kristo, ang katapusan dili gyud angay kahadlukan. Tungod kay matud pa sa Ebanghelyo, inig-abot sa maong panahon si Kristo mutungha uban sa dakong gahom ug himaya. Dili pagkagunob ang muabot kundili katumanan sa mga panaad sa Dios. Ang iyang pagbalik magdala og kaluwasan og kadaugan kanato nga iyang mga tinun-an. Kini ang giingon ni Hesus, inigsugod nagkahitabo niining mga butanga, "Tindog og hangad kamo, kay duol na ang inyong kaluwasan." When these signs begin to happen, stand erect and raise your heads, because your redemption is at hand. Mga igsoon, ang pagtuo sa ikaduhang pagbalik ni Hesus
maubayay naghatag og kusog og kaisog sa mga tinun-an at ubangan sa mga pagsulay og pagpanglutos. Kini usab unta ang magdasig kanato karong panahuna sa pagpabiling ligon og malaumon. Haluyo sa daghang mga pagsulay og kasinatian. Start with Jesus, stay with Jesus, and end with Jesus. Kini ang dalan nga atong subayon. Dili gyud ta angay magpuyo og kinabuhi nga way kapaingnan, way tumong. Kay matud pa, life without Jesus is like a journey without destination. It's like an unsharpened pencil. It has no point. Si Jesus mismo ang nag-ingon kanato, I am the vine, you are the branches. Apart from me, you can do nothing. John 15 verse 5. Dili gyud ta angay mga igsuon nga magkinabuhi nga wala si Jesus. Aduna ra bagyoy mga tao nga nagtuo nga mabuhi ra sila nga wala ang Dios. Pero ang pangutana, unsa man nga matang sa kinabuhi? Sakto ang giingon sa usa ka magsusulat, a rich man without God is just a poor man with money. Kung wala kanato ang Dios, wala kanato ang tinuod nga bahandi. Ug tungod niini, magpabilin kitang mahadlukon tungod kay wala man nato ang tinuod nga kinabuhi. And so, we always remember this. Do not be afraid that your life will end. Be afraid that it will never begin.